sa unsa man nga paagi aron ang atong pagtuo mutubo gayud, mugrow gayud ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Sa unsa man nga paagi, unsa man ang atong buhaton sa atong kaugalingon, igsuon ang atong buhaton mao gayud nga maminaw kita sa pulong sa Dios, mubasa kita sa pulong sa Dios aron pinaagi ni ana tudluan kita kung unsaon pagpalig-on ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Roma 10 versikulo 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Mao na igsuon nga ang atong pagtuo di ay nagikan diha sa pagpamati sa pulong sa Dios. Nagikan diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sa kanunay igsuon kita mamati sa pulong sa Dios. Atong tagaan og panahon ang Dios atong kinabuhi sa matag adlaw nga maminaw kita sa iyang pulong. Tungod kay daghan na ang pamaagi karon aron kita makadungog sa pulong sa Dios. Ang mga pulong sa Dios gisangyaw na ngadto sa social media, gisangyaw na ngadto sa personal sa atong isig ka tawo, ison patalinghugan gyud nato kana. Tungod kay ang pulong sa Dios mao kanay magpalig-on sa atong pagtuo ngadto sa Dios ug ma-develop ang atong kaugalingon kung unsaon nato pagpatubo ang atong pagtuo ngadto kaniya. Maong dili gyud nato ibaliwala ang pulong sa Dios igsuon. Importante gyud kaayo nga maminaw kita sa pulong sa Dios. Importante gyud kaayo nga mutuon kita sa pulong sa Dios. Importante gyud kaayo nga hatagan nato og panahon ang pulong sa Dios. Atong tagaan og panahon nga ato kining sabton ug ato gyud kining ikinabuhi igsuon. Ug ayaw tagay og bili ang mga pulong nga kalibutanon igsuon, kundi ang tagay og bili kadtong mga pulong nga nagikan ni Kristo. Tungod kay kanang mga pulong nga wala nagikan ni Kristo nga iya sa kalibutan igsuon, dili ka na makapalig-on sa atong relasyon, sa atong pagtuo ngadto sa Dios, apan ang iyang pulong, ang pulong ni Kristo, maugay ka na ang makapalig-on sa atong relasyon ug sa atong pagtuo sa Dios. Ingon diri ang iyang pulong nga ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Maong sa kanunay igsuon kanang atong paminawon, kinahanglan nga ang atong mabati nga mga pulong kanang nagikan ni Kristo. Tungod kay ang pulong nga nagikan ni Kristo makapausab ug makapabag-o ug makapalig-on gayud sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Dili nato ibaliwala ang pulong sa Dios igsuon, tungod kay mao kanay magtudlo kanato aron atong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Amen. God bless sa tanan.